Atong takna alas 6:09 sa kahaponon. This is Mayor Babayap. You are listening to Landmark Radio 106.9 FM, Bohol Sound Christian Music Station. Righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to any people. Proverbs 14 verse 34. Manny Pacquiao po, padayon ka mo sa pagpaminaw sa Landmark Radio 106.9 FM. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Erica Marie Sergio, Level 10 of Landmark Baptist Christian Academy, and I'm listening to 106.9. Ang Landmark Radio 106.9 FM mudalit kaninyo ning tulumanon ang maayong balita. Ang maayong balita tungod kay ang makasasala kinahanglang makahibalo nga kalaglagan ang tumoy sa baliko niyang dalan. Tungod kay ang kaluwasan gitanyag nga walay bayad ngadto sa tanan, apan ang katawhan buta niini nga kamatuoran. Tungod kay si Ginoong Hesus Kristo hapit na mobalik ug ang tanan kinahanglan mapasidan-an aron makapangandam. Gimugna kining tulumanon ang maayong balita. Og karon ania ang inyong magsisibya. Maayong hapon sa tanang mga nakatune in sa Landmark Radio 106.9 FM nga nagsibya sulod sa compound sa Bible Baptist Church diri sa Hontanusa Street, Zone 1, Barangay Tutulan, Dawis, Bohol. Nang hinaot ko nga naamos maayong kahimtang karon bisan tuod naglulamundo ang atong panahon o gani nagtutaligsik o kayo mapakita ang haring adlaw karong adlaw no. Pero sa gihapon di nato ikalimod nga ang grasya, ang kaluoy ug ang gugma sa Ginoo nagapadayon nga atong masinati, atong mabatyagan o makaigsuonan. Nahibaw ako nga ang Ginoo na ang gihapon nagtan-aw sa tuwa, nagbantay sa tuwa bisan sa dili maayong panahon. Okay, so ang atong pagbasa karong kahaponon atong kutloon gikan sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 22 ngadto sa bersikulo 31. Akong balikon ablihin ninyo inyong mga Biblia kung naamoy Biblia da sa inyong mga panimalay. Buhat kapitulo 17 bersikulo 22 ngadto sa 31. Akong basahon, unya si Pablo mitindog diha sa tunga sa bukid sa bungtod ni Mars og miingon, kamong mga tao sa Atenas, ako nakamatikod nga sa tanang mga butang kamo sobra kamatutuohon. Kay samtang ako miagi o mitan-aw sa inyong mga debosyon, ako nakakaplag usa ka halaran uban niini nga sinulat ngadto sa wala nailhan nga Dios. Busa kaniya nga kamo sa pagkaignorante nagsimba, kaniya magpahayag ako nga na kaninyo. Ang Dios nga mihimo sa kalibutan o sa tanang mga butang nga anaan niini, sa nakita nga siya Ginoo sa langit ug yuta, wala nagapuyo sa mga templo nga gihimo pinaagi sa mga kamot. Ni gisimba pinaagi sa mga kamot sa mga tao, ingon nga daw siya nagkinahanglan og bisan unsang butang. Sa nakita nga siya nagahatag sa tanan sa kinabuhi og sa gininhawa og sa tanang mga butang.
og naghimo gikan sa usa ka dugo sa tanang kanasuran sa katawhan aron mopuyo sa tibuok nga kanawong sayuta og nakahukom na sa mga panahon sa wala pa gikatudlo og ang mga utlanan sa ilang puloy-anan. Aron sila gayod mangita sa Ginoo, basin nga sila unta mubati sunod kaniya og makaplag kaniya, bisan nga siya dili halayo gikan sa matag usa kanato. Kay diha kaniya kita nabuhi og naglihok og nakaangkon sa atong kaugalingon, sama nga pipila usab sa inyong kaugalingong mga magbabalak nag-ingon, kay kita usab iyang kaliwat. Nan sanglit kita mga kaliwat man di ay sa Dios, kinahanglan nga dili kita magunahuna nga ang Dios nahisama ngadto sa bulawan o sa plata o sa bato, gikulit pinaagi sa kahanas o sa laraw sa tao. Og ang mga panahon ni ini nga pagkaignorante gipasagdan sa Dios, apan karon nagasugo sa tanang mga tao sa matag dapit sa paghinulsol, tungod kay siya nakatakda na og usa ka adlaw nga siya mohukom sa kalibutan diha sa pagkamatarong pinagi ni anang tao nga kang kinsa siya misugo, diin mahitungod ni ini siya nakahatag og kasiguruhan ngadto sa tanang tao diha nga siya nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Makiglaan mao kini ang pulong sa Dios nga atong mabasa sa mga buhat, libro sa mga buhat, kapitulo 17, versikulo 22 ngadto sa 31. Okay, taas-taas ang mga ang kasulatan atong gibasang karong kaponon. Nang hinaot ko nga kung kamo makigala na amoy Biblia sin panimalay, batasanan niyo ang pagbasa ni ana. Pribilehiyo nga makabaton og Biblia. Okay? So, basahan ninyo ang Biblia nga nasa inyo ha, pamalandungi, hinuktoki, og katuni ang naa unsay ni ana. Tuguti nga ang Biblia mo koreher sa atong panganahona, mo koreher sa atong lifestyle, mo koreher sa atong pagtuo. Dili ka kita hinuon ang mo koreher sa Biblia. Makilaan sa grasya sa Ginoo nabasa na ko ang Biblia gikan sa libro nga Henesis. Na kumpleto na kog basa ang daang tugon, ang bagong tugon, mga 15 na kahigayon. 15 na kahigayon. Akong gibasa ang Biblia magisunan. So sa grasya lang po sa Ginoo, kung pagtulunan lang po Ginoo ng hisugutan, sa kaluoy sa Ginoo magisunan, di po ko basta-basta mailad o unsa mga pagtulunan. Akong balikon, nakabasa na ko sa Biblia, mga 15 kahigayon. O hangtod karon, magbasahan paghihapon ko sa Biblia. Ang akong Biblia ako nang ipangmarkahan, akong gikuluran, aram hinumduman ako asa mga importanteng teksto nga ako nabasahan. Mga kaisuunan, nahinaot ko nga kamusan makabaton og ingon anang interes. Okay, so sa dili pa ta mo padayon atong akong timbayaon ang tanang mga naminaw sa Landmark Radio karong kahaponon. Ang atong mga suking tigpaminaw nga from time to time mo text nako, mo tawag nako. Okay? Si Brother Clifford Lao dito sa Mantalongon, Dalagit, Cebu. Nanis bukirang bahin sa Dalagit ang ilang dapit. Pero siya gid mismo mi tawag nako diri. Mi kontak nako. Nagpaila nga usa siya sa mga naminaw sa atong istasyon sa Landmark Radio. So mayong hapon ni mo diha, Brother Clifford Lao.
diri sa Bohol karon naglulamundong murag kaulanon. Amo tagha diha sa inyo sa Cebu. Okay, so sa tanang mga taga Cebu nga naminaw karong kahaponon, mayong hapon ninyo diha, nang hinaot ko na mo sa mayong kahimtang sa panglawg o kadasig sa pagkinabuhi nining kahaponon. Okay, so diritas mga taga Sikihor, o asa pa tong uban nga madaabot ni atong Sibya, no? Mayong hapon ninyo diha og kon nakaminaw man imong Sibya, palihog pag pahibalo na mo dire, padad imig message pinagi sa cellphone. Ang cellphone number sa atong istasyon is 0999-962-2239. Muna ang text line sa atong istasyon. Akong balikon 0999-962-2239. Pero kung mo personal man ako og padala o mensahe, ang akong cell number 0906-875-1680. Mao na ang akong cell number. 0906-875-1680. Malipay mi nga mahibalo kung unsa man ang among signal sa inyo. Klaro ba? Hagashas ba? Pag-text mo sa mua. Then alang sa mga tigmaminawan nato ni as lalawigan o ni as isla sa Bohol, mga sano, mga isikabulanon, mayong hapon ninyong tanan. Akong timbiaon si Mrs. Pil Sumatra sa San Isidro, si Mrs. Lilibet Marata dito sa Danau, Antiquera, then si Pastor Bumbi Pipito, uban siyang asawa ug mga anak dito sa Sikatuna. Then si Brother Ricardo Aquino, uban siyang misis nga si Narsing Aquino dito sa Kantigib, og si Anzi Kunkon ilang katigibaryo dito sa Kantigib. Mga Kantigib, taga Kantigib, maayong hapon ninyo diha. Murag lapok yun ang krasada ris Kantigib karong panahon na kay panahuman gi kuan ba gi ayo pa. So agwantahan na ninyo, mahuman ang kadugayan lagi na siya. Then mga taga-Baclayon, si Brother Jilo og si Ma'am Hertrudes og si Erika Rindo na sa Tagihon. Sa San Isidro, si Brother John Sagusay uban siyang kapikas og sa ilang mga anak. So alang Sagusay family, mayong hapon nila diha sa San Isidro, Baclayon. Og nasa sila mga silingan diha si Mrs. Rogelia Juanelio. Unya dito San Vicente, si Brother Claire Tamsi na San Vicente. Na dito sa Tagbilaran, dito sa Taluto, si Madam Rica Requilio og si Mami Ting. Sa Buoy, si Pastor Lito Balo, uban siyang pinalanggang kapikas, mga anak o mga kawan sa pagtuo diya sa Buoy. O niya, dirita sa Dampas, si Mrs. Ria Tubong Banwa og si Nailita. Nag-text ni si Nailita sa kuha. 75 years old na kung edad ni niya. Ang ako sang nanay, polita sa ang angga. Okay. Then, diritas
barangay man sa asa na itik paminawan to diha walang nagpaila. So alang sa tanang mga taga-Tagbilaran, maayong hapon ninyong tanan. Okay. Then dito sa Dawis ang atong mga kasilinganan dire. Diha sa Puruksay sa Tutulan na itik paminawan to diha. Then diha sa Barangay Sungkulan si Mrs. Bibi Bernaldez og si Mr. Greg Narciso na sa Barangay Sungkulan. Then diha sa dapit sa poblasyon kung wa ko na sa Proctris matingalin nila si Manang Carmen og si Giserili ukat uban nila ni Jonathan og ni Glenn ukat. So alang sa pamilyan ng Carmen mayong hapon ni mo ng Carmen. Then akong espesyalon pagtimbay ang ako mga katigibaryo dito sa La Libertad. Ang batuhin ay pamilya na sa Kanggining, sila si Nana Lorita, yung mga anak, mga apo niya, mga anak ni Bikbik, ni Yinyin. Maying hapon yun diha, taga Kanggining. Then ang akong mga kapamilya dihas La Libertad, ang mga Morales clan diha na akong uyuan si Tio Dulping, yung anak si Lucille, si Bebeth, si Leo, og ang ilang mga apo ni Tio Dulping. Then ang akong inahan si Mrs. Hibolita Morales, ako manghod nga si Yoyo og si Junjun. Mayong hapon yung tanan diha sa La Libertad. So nahinaot ko karong kahaponon nga doon ako ikatampo nga dugang kahibalo gikan sa Biblia nga na kaninyo pinagining maong sibya. Sa di patang padayon maminaw tag usa ka manindot nga Kristohanong awit. Satak na sa mga pagsulay, daghan ng pangutana sa akong kinabuhi. Ug sa mga higayon, mupatik babaw ang atong pagkatawhanon. Muluha usahay daw nawad-an sa paglaom. Kanus abakaha, kanus aka mudango. Karunang takna, ang takna nga muduol ka kaniya. Ang imong mga sala, pangayuan na tuog kapasayloan. Andam siya kanunay sa tanan nga panahon, bisaad siya og dili mapakyas. Kaya nga atong Diyos nahigugma natong tanan.
ug ato lang nga itugyan ang atong kaguol ug ang mga kapakyasan. Sama sa mga bituon dunay kahayag nga atong makaplagan ug aturaon niya masabtan ang katibukan. Musalig ka sa Dios, musalig ka kaniya. Karunang takna, ang takna nga muduol ka kaniya. Ang imong mga sala pangayuan nato o kapasayloan. Andam siya kanunay sa tanan nga panahon, isaad siya og dili mapakyas. Kaya nga atong Diyos nahigugma natong tanan. Andam siya kanunay sa tanan nga panahon, misaad siya og dili mapakyas. Kaya nga atong Diyos nahigugma natong tanan. Kay ang atong Dios nahigugma kanatong tanan. Makikilaan kanang maong kamatuoran imugid kanang mabasa sa Biblia. Ang atong Dios nahigugma kanatong tanan. Mabita na nga sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 na ingon diha, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Gihigugma sa Dios ang tanan. Ang kaluwasan makisunan gitanyag sa Dios alang sa tanan. So, walay religious discrimination ang Ginoo. Usay ang mga tao maingon nga outside our church there is no salvation. Doon ay mga pundok nga nagbarog anak nga pagturunan makisunan nga kung gawas kuno sa ilang pundok kuno wala kuno kaluwasan. Kundi kuno ka may membro sa ilang pundok walay kaluwasan. Nagpasabot ba tayo na kung maahon na siya gilimitahan nimo ang gugma sa Dios. Tataw makisunan nga nahigugma ang Dios sa tanan. Tataw nga mingon ang Dios, kay ang Dios kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8 ingon diha, apan ang Dios nagapadayag sa iyang nagapakita sa iyang gugma ni kanato nga samtang sa mga makasasala pa kita. So tataw kay magisunan nga tanan gihugma sa Dios. Tanang tao gitanyagan sa Dios og kaluwasan. Pero wala na nagpasabot makisunan ang tanang tao maluwas. Although gitanyagan og kaluwasan ang tanang tao, pero kadto lamang mutawag ni Kristo Jesus og magpaluwas. Mao ang mangkaangko ni ini, mao ang makasud sa langit. Kay ngano man nag-ingon siya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 13, kay ang bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Sa Juan 3:16 na diha, kay ang Dios kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga tungod ni anak gihatag niya ang iyang bugtong gipakatawo nga anak aron ang sibisan kinsa nga nagatuo kaniya
kadto lang mutuo makaigsuunan sa sakripisyo ni Kristo sa krus Kalbaryo o mutawag kaniya alang sa kalawasan sa galag mao makaangkon sa kinabuhi walay katapusan. Sa Juan 3:17 taw-taw ka ay makisuunan nga di gyud gusto ang Dios nga dunay bisan usa nga malaglag. Kaya nga naman nag-ingon siya sa Juan Kapitulo 3, versikulo 17, kining bersikulo makisuna ato mo gining pirmig balik-balik sa kanginan kay ngano gusto ginako nga masabtan sa matag usa nga ikaw higala nga naminaw karon kun wa pa ka nakaangkog kaluwasan. Ni gyud gusto ang Dios nga ikaw maimpierno. Bisag unsa pay imong reliyon, bisag unsa pay imong estado sa kinabuhi, bisag unsa pay imong edukasyon nga nakab-ot, bisag unsa pay imong posisyon nga nahuptan karon, bisag unsa pang tribo nga ikaw nasakop, bisag unsa pay imong nationality, gusto gyud ang Dios nga malangit ka. O gani kining sibya nga imong nadungog karon, laining kahigayunan gihatag sa Dios kanimo nga makadungog kag maayong balita sa kaluwasan. Kay gusto gyud ang Dios nga maluwas ka. Pero makaigsuunan, ako balik ko na, Juan 3:17 ningon dinhi. Juan 3:17. Okay, Juan 3:17. Kaya ang Dios wala mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan. Apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. Katong pagpakatao ni Kristo Jesus makisuunan diri sa kalibutan kaniadto, ang tubong sa Dios nga niya siya atong panahon na dili aron hukman ang kalibutan sa silot. Kun dili aron sa ni aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. Apil ikaw, ako, ang tanang tao ng kalibutan na mahigala niya ng maong tinguha sa Dios, plano sa Dios sa kaluwasan. Juan 3:18. Siya nga nagatuo kaniya dili hinukman sa silot. O mauna makisuunan, bisan man tuod gusto ang Dios nga kita maluwas pero doon na tay responsibilidad alang sa kamatuoran nga atong nadungog mahitungod sa kaluwasan o kana mao nga motuo ta. Mutawag ka kaniya. Tawga siya alang sa kaluwasan sa imong kalag. O sa akong nabasahan sa Biblia, walay tao nga naghangyo sa Dios, naghangyo ng Kristo Jesus sa kaluwasan sa iyang kalag nga iyang gibalibaran bisan unsa pa sila kadautan o bisan unsa pa sila ka makasasala. Tingali ikaw nga naminaw karon, moingon tali ka na bungog naman kog gaminaw anang imong gisulti. Hinatunta nga kon nabalik-balik naman ni og paminaw nimo nga ang response nimo mao nga imong giila, gituhan, kini nga kamatuoran, og nagpaubos ka atubangan sa Ginoo, ingon nga makasala, og naghangyo ka kaniya sa kaluwasan sa imong kalag. Aron maabot nga panahon, kining maong mensahe dili mahimong kawang sa imong kinabuhi. Nga higala, daghang mga tao, nga nag-usik sa daghang mga kahigayunan, diri sa kalibutan nga ilang nadungog, unsaon nga sila unta maluwas. Kining maong kahigayunan mahigala, imo ra ning pangitaon kung tuwa ka sa impyerno. Sa impyerno ra bawa na bagyo'y kahigayunan nga ikaw maluwas. Doon ako'y nabasahan sa akong gipost sa akong Facebook, nabasahan ako, the people on hell are craving for just one chance. But millions on earth are wasting chances. Hinatunta nga dili kasama sa uban sa minilyon ka mga tao, sa mga tao, kadaghan mga tao nga nag-usik sa minilyon ka mga chances gihatag sa Ginoo sa ilha nga sila unta maluwas.
siya nga nagatuo kaniya dili hinukman sa silot. Mao kan ang kamatuoran mahigala nga naminaw karon. Sa bersikulo 36, siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Tingali mo tamihid ka sa pagkasayon na ni anak makikisuunan. Naara nimo pinundumi nahimong sayon kana para kanato tungod kay gisakripisyuhan, gipakamatyan, gipatud-an ka nagsingot sa butong anak sa Dios nga mao si Kristo. Di kay singot ang dugo sa butong anak sa Dios nga mao si Kristo Jesus. O umaabot nga panahon higala, mahayan ra gyud nimo kung palitan ibaliwala nimo ng maong kamatuoran. Kanang ingon diha, apan og siya nga wala nagatuo sa anak dili magakita sa kinabuhi, apan ang kapungot sa Dios nagawabilin diha kaniya. O maunay kahadluki, maunay kalisangan unta nimo. Kay dilit nimo overestimate unsay buhaton sa Dios nimo. Unsa nga mga kakuyaw ang masinati nimo. Unsa nga kapait ang matagamtaman nimo. Kung ang Dios na ipakita sa kapungot nga kanimo. Mapungot ang Dios nga naman. Gisalikway nimo ang iyang bugtong dasa. Kinabuhi walay katapusan. Gibugti ang kinabuhi sa iyang bugtong anak. Aron unta ikaw makaikya sa silot sa impyerno nga gikatakda na gid para nimo. Ang tao silutanan mga higsunan tong sa sala. O kanang pag kaluwasan ng gitanay sa kinasuwa mo na bugtong tsansa nga kita makaikya sa tinok nga silot. Apan kung kita dili manumbaling ni anak, iusika ni mong tsansa gihatag sa kinasimuha. Ang kapungot sa Dios may imatagamtam. Okay. Sa lipat tayong padayon, maminaw taglaing Kristohanong awit. 106.9 FM, Landmark Radio. Laan nga kasulatan gituga sa katawhan aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Kay hapit na siya mo kayap sa langit ang mga tinun-an kisuko niya panlakaw kamo ug isangyaw ang pulong ko karon natuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mobalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon og lalinon ang balaan busa tumanunta ang mga sugo niya samtang may panahon pa ato nga isangyaw ang kaluwasan niya kay hapit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita aron di paninglan sa dugo sa katawhan karon natuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mobalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon og lalinon ang balaan bisan tamayon ta og biay-biayon sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios atong palabihon daghang kalisdanan atong masugatan apan siya magaupan hangtod sa katapusan sa kapanahunan karon natuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mobalik siya
kuhaon og lalinon ang balaan. Kinsa ng mga balaan, dili ka ng mga tao nga walay sala, dili ka ng mga tao nga nakatuman tanan sa sugo sa Ginoo, kay wala gyud usa natong tanan nakatuman tanan sa sugo sa Ginoo. Apan sa diang ang tao mudawat ti Kristo Jesus nga manaluwas, ang sala mahugasan sa dugo sa Ginoo, o ang balang espiritu mupuyo diha sa iyang lawas, kanang tawhana mabalaan. Mabalaan kasuluban kas pagkamatarong sa Dios. Kalimtan sa Dios imong kasalanan. O mo na ang lalinon sa Ginoo ngadtos langit umabot ko panahon. May tabo kina makisunan kay mamanay gisulti sa pulong sa Ginoo. Anya sa pulong sa Ginoo may tabo man gid na siya sa musugot tag sa dili. Mutuo tag sa dili makisunan. Pero mas safe kung mutuo ka. Okay? Dito ta sa atong gibasang teksto ganina sa Buhat Kapitulo 17. Ako nakamatikod nga sa tanang mga butang kamo sobra ka matuotohon. Kay samtang ako miagi sa ug mitan-aw sa inyong mga debosyon, ako nakaplag og usa ka halaran uban ni ini nga ngalan. Ini nga sinulat wala ngadto sa wala nailhi nga Dios. Busa kaniya nga kamo sa pagka-ignorante nagsimba. Kaniya magpahayag ako nga na kaninyo. O kung imong basahon kinay maong mga pulong sa Dios ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Atinas, makita ni makisunan. Gikalaruhan ni Apostol Pablo pagsulti ang taga-Atinas sa unsay ilang kahimtang, ang ilang pagka matuo-tuohon, ang ilang pagkahinimba og Dios nga subay sa pagka-ignorante. Matuo-tuohon. Tingali sakit na paminahon sa mga taga-Atinas. Tingali mitangkag ilang dunggan nga nakadungog ini nga wali ni Apostol Pablo, pero usa ka butang ang usa ka magwawali sa Dios magisuonan kinahanglan mo sulti sa tinud-anay kahimtang sa tao nga iyang kabigon ngadto sa Ginoo sa walay lipod-lipod tungod kay ngano aron ang maong tao makasabot siya sa panginahanglan niya kaluwasan. Ang sala sa mga taga-Antinas magisuonan kining pagkahinimban ng Dios. So giklaro gini Apostol Pablo sa ilaha, ha? Nanaw ingon si Apostol Pablo, ha? Nasa bersikulo 29 ay, nan sanglit kita mga kaliwat man di ay sa Dios, kinahanglan nga kita dili magunahuna nga ang Dios nahisama nga tos bulawan o sa plata o sa bato, gikulit pinagi sa kahanas o sa laraw sa tao. O bisan gani kitang mga Pilipino mismo makaisunan, mga kahigalaan na minaw karon. Mausad ta, usa sa ta sa naasod nga hilabihan ka masimbahon og mga Diyos-Diyos. Way tao tali mo angko ni anak, pero in practice makaisunan mao ka na ang kamatuoran unsa kitang mga Pilipino. So nadia ingon sa Apostol Pablo, wala makaisunan din ingon din si Apostol Pablo, og ang mga panahon ni ini nga pagka-ignorante gipasagdahan sa Dios. Makisuunan atong Dios makisuunan ugay nga masuko og madagayaon sa kaluoy. Mo na magisunan. So laing bersikulo 145 bersikulo 8. Sige kan din Salmo 145 bersikulo 8. Dayon ang puno sa Ginoo, ang Ginoo dagaya sa grasya ug puno sa kaluoy, dugay nga masuko og dako ang kaluoy. Iyon na ang Dios magkaisuunan nato. Pero ayaw hunaa
Nga kumo kay nagpailob ang Dios nimo. Nga kumo kay ang Dios wala lang usa mo bakyaw sa iyang kamot pagsilot nimo. Nga gikonsinter sa Dios ang imong daotang binuhatan. Nga miuyon ang Dios sa imong daotang imong kadaotan. Kay ngadto-ngadto makaisunan mudawat gyud ka unsay tugbang sa imong binuhatan. Yes. Mudawat gyud. Pag-ingon sa Dios sa Mateo 5:22, ang bisan kinsa nga moingon buang ka na meligro sa krayo sa impierno, na meligro gyud sa krayo sa impierno ang masikunsa. Ang bisan kinsa moingon nga buang ka. Pag-ingon sa Dios diya sa pagpadayag 21:8, ang tanang mga bakakon ang ilang bahin maong pagkahiadto sa linaw nga nagadilaab sa kalay kasupre. Tingali ikaw karon nga naghimo ana, wala pa ka siluti sa Dios, wala pa kapatya sa Dios, gilugayan pa sa Dios imong kinabuhi. Kaya nga naman, gusto siyang masangyawan ka, makasabot ka, dunay kalawasan diyan ni Kristo Jesus, gusto siyang maginulsol ka, kay gili gusto ang Ginoo nga impierno ka. Pero ayaw na nga kung magpadayon ka o magbagahi ka sa pagdawat sa manuluwas nga makalikay ka sa silot sa imong kasalanan. Hinamdumi ang tao mamatay bayag yun. Ang tao mamatay sumasayon sa Ginoo. Hebreo 9:27 o maingon nga kini gikatakda nga ang tao mamatay sa makausa ug tapos niya na mong paghukom. May kilaan mapailubo ng Dios sa tao. Ug bitaw nga ang mga tao nga kawatan, palahubog, himabay, bisyoso, gibuhi pa sa Dios. Dili tungod kay ang Dios okay ra niya ng buhata? Dili. Apan giinat sa Dios ang iyang pailob nga naa sa mga tao. Sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9, nag-iyon diha, ikaduhang Pedro, ikaduhang sulat ni Apostol Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9, ingon diha, ang Ginoo dili langay-langayan, mahitungod sa iyang saad, sama sa giisip sa pipila ka mga tao nga pagkalangayan. Di sila langayan. Sumpay. Apan mainantuson nga rekanato, dili buot nga adunay malaglag. Apan nga ang tanan makadangat ngadto sa paghinulsol. So sa ato pa di ay kung nganong gilugwayan sa Dios ang yang pagsilot sa tao, kay gusto ang Dios nga ikaw makaamgo sa imong kasalaanan, makasabot nga dunay kalawasan diha ni Kristo Jesus, ug ikaw maghinulsol o mudangop niya. Aron ka maluwas, kay wa gid nagtingwa ang Dios nga ikaw malaglag. Wala nagtingwa ang Dios nga ang tao dito sa impierno hangtod sa kantor nito magantos, magtiabaw, magsagit dito. Ug kanang kasakitan makisunan gi tagana sa Dios sa kalibutan umaabot nga panahon. Di po na unta gusto ang Dios ang tao makatagamtam ni ana. Kanang linog nga ang mga syudad, mabahin sa katulo, mga hugno, maluwas ka. Kung ikaw mo ila lamang sa imong kasalanan, mo ila lamang sa imong kadautan, o mo hangyo niya, mo tawag niya, magpaluwas sa iya. Pero sa laing bahin sa pagisuunan, naningkamot sad ang kaaway sa Dios, si Satanas nga gusto, nga malaglag ng tao, nga dili mahimong matuuhan ang mensahe sa mga balita. Nandun na sa mga mini nga magwawali, mini nga mga pundok, mini nga mga simbahan, mini nga mga Biblia. Nagipakatap na kalibutan na. Muna ang mga reliyon nga way paglaom ang mga tao na isakop. Muna ang mga reliyon nga way nagbayad sa ilang kaugalingong kalawasan. Muna ang mga reliyon na way naningkamot alang sa ilang kaugalingong kalawasan. Yes, ang tao gusto sa Dios magtinarong, magbinuutan, dili para maluwas, kundi
agig pasalamat sa kalawasan nila angkon. Kay sa pagkatidod mahigala atong binuhatan kung naman tinahimong maayo, di gid in taon ni paigo ibayad sa Dios sa atong mga kasalanan. Nindot nang maghimo tag maayo, nindot nang maglikay tag sa pagkasala, dili para maluwas, kundi agig pasalamat sa Dios sa gugma nga ni kanato. Nga bisan sa atong pagkamakasala pagkadautan, ang bugtong anak sa Dios namatay sa krus bayad sa atong mga kasalanan. Ang kaluwasan walay bayad. Ang kaluwasan human na trabahoy sa Dios. Human na sakripisyo sa bugtong anak, ang aton na lang mutuo tanini, mudawat tanini. Ingon siya, ang sibisan kinsa nga nagatuo di kaniya dili malaglag apan aduna na kinabuhing walay katapusan. Ang sibisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Higala ning kapunon o ning gabi una, mangutana ko nimo, nakaangkon ka na ba og kalawasan sa imong kalag? Ang maong kalawasan libre gitanyag sa matag usa ka tawo. Wala ko maingon nga ang imong pundok nagtudlog insakto. Wala ko maingon ang imong pundok nagtudlog kamatuoran, pero bisag unsa pay pundok nga apilan nimo, basta mudangop lamang ka ng Kristo Jesus nga may nalsulon sa imong kasalanan, magpaluwas niya. Why pilion, why pinalabi ang Ginoo sa matag usa nga mutawag ang Kristo Jesus alang sa kaluwasan. Tawga siya karong kapunon, hangiw siya pagpaluwas kaniya. Diya sa imong gilingkuran karon, imong gibarugan karon, idako imong ulo, iampo kining kasing-kasing. Pero di sa ni pinugsanay, kundi gud ka, narapon nimo imong desisyon ang kaluwasan sa imong kalag. Ha? Libre man ta, naman tayo gitawag og individual soul liberty. Ang matag-usa nato, pwede man mo desisyon sa atong kawalingon alang sa atong naran nimo. Pero sayang kung di niya mo ni pahimuslan. Ang kalawasan walay bayad, ang kalawasan libre. Wala ko nang ingon ha nga ako ray nagtudlos tinuod, ako rang amorang pundok mo pero kanang kadungog man kay ni karon, lagmit ako'y gamit sa Ginoo aron ikaw mahibalo sa kalawasan. Dawata si Kristo, pagpaluwas kaniya. Iampo kining kasing-kasing sabat ni ini, dawata si Kristo ng imanaluwas. Langit nun nga mahan, ako miila nga ako makasasala. Pasaylo ako sa mga sala ako nahimo. Mituo ako nga si Kristo namatay dito sa krus alang sa pasayloan sa akong kadautan. Dawaton ko siya ako manaluwas. Ginoong Hesus, luwas ako. Ikaw na ako manaluwas. Sulod sa kasing-kasing. Luwas sa akong kalag. Panahon sa akong kamatayon, dada ako sa imong ginarian. Hugasi sa imong dugo ang akong kadautan. Bag-uha ako, sumala sa imong kabuton. Amen. Nang hinaot ko mahigala, nga ikaw nga naminaw karon, niampo sabat nako. Pero kung wala ka, muampo sabat nako, o na gusto ka nga imo ka ng himuon, bisan asa ka, mutawag sa Ginoo, ang Ginoo kanunay naminaw nimo. Wala na kinahanglanang maadto pa ka kasimbahan aron ikaw dunggon sa Ginoo. Mahigala, dawata gid siya. Siya lamang ang tsansa nimo nga makaiskapo, makalikay sa kapungot sa Dios. May gabi danga salamat sa imong paminaw. Hatagi higayon si Hesus imong kinabuhi.
kinabuhi. Ikaw nagapangita, maangkon ba ang kalinaw nga dili mulubat ang kalibutan, way laing gida